Dili ka manapaw, dili ka usab manapaw. Ikaw nahibalo sa mga sugo. Ayaw pagpanapaw, ayaw pagbuno, ayaw pagpangawat, ayaw pagsaksig bakak. Pasidonggi ang imong amahan og inahan. Kay ang kalagdaan sa balaod, dili ka manapaw, dili ka magbuno, dili ka mangawat, dili ka maibog nga hinakog, ug ang bisan unsa pang ubang sugo, nalangkob ni ining pulonga, nga mao, higugmaon mo ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Dili ka usab magtinguha sa asawa sa imong isig katawo. Dili ka usab mahakugong mangandoy sa balay sa imong isig katawo, sa iyang uma, o sa iyang ulipon nga lalaki, o sa iyang ulipon nga babae, sa iyang turong baka, o sa iyang asno, o sa bisan unsa nga iya sa imong isig katawo. Og nahitabo sa pagkagabi nga si David mibangon sa iyang higdaanan, og naglakaw-lakaw diha sa atop sa balay sa hari. Og gikan sa atop nakita niya ang usa ka babae nga naligo, og ang babae matahom kaayo. Ako mihimog pakigsaad sa akong mga mata. Naan unsaon ko man sa pagtan-aw nga maibugon sa usa ka ulay. Sila may mga mata nga puno sa pagpanapaw, og dili makabiya sa sala, og ilang ginahaylo ang mabalhinong mga kalag. Sila may kasing-kasing nga nabansay sa hakog nga pangibog. Sila maoy mga anak nga tinunglo. Tungod kay ang tanan nga anaa sa kalibutan ang tinguha sa unod, og ang tinguha sa mga mata, og ang mapagawalong pagpasundayag sa mga kahinguhaan sa kinabuhi sa usa. Wala magagikan sa amahan, apan nagagikan sa kalibutan. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa mga tao, ang makadaot nga mga pangatarungan mugula, mga pakighilawas, mga pagpangawat, mga pagbuno. Kining tanang daotang mga butang mugula gikan sa sulod og magapahugaw sa usa ka tawo. Naan, kun ang imong kamot o imong tiil nagapapandol kanimo, putla kini og isalibay kini gikan kanimo. Mas maayo pa alang kanimo nga mosulod ngadto sa kinabuhi nga pungkol o bakol, kaysa isalibay nga duhay kamot o duhay tiil ngadto sa kalayo nga walay katapusan. Ang lampara sa lawas mao ang imong mata. Kun ang imong mata yano, ang imong tibuok lawas usab hayag. Apan kun kini daotan, ang imong lawas usab ngit-ngit. Dogang pa, kun ang imong mata nagapapandol kanimo, lusokak kini og isalibay kini gikan kanimo. Mas maayo pa alang kanimo nga mosulod nga usay mata ngadto sa kinabuhi, kaysa itambog nga duhay mata ngadto sa nagakalayong gihina. Og kon ang imong mata makapapandol kanimo, isalibay kini. Mas maayo pa alang kanimo nga mosulod nga usay mata ngadto sa gingharian sa Dios, kaysa duhay mata nga itambog ngadto sa gihina. Busa, patya ang inyong mga sangkap sa lawas nga anaa sa yuta may labot sa pakighilawas, kahugawan, sexual nga gana, makadaot nga tinguha, og hakog nga pangibog, nga maoy idolatriya. Og ang mga Parisiyo miduol kaniya, nga may toyo sa pagtintal kaniya, og nag-ingon. Subay ba sa balaod nga ang usa ka lalaki makigdiborsyo sa iyang asawa sa bisan unsang matang sa pasikaranan? Ang mga Parisiyo karon miduol og aron sa pagsulay kaniya, nangutana kaniya kung subay ba sa balaod nga ang usa ka lalaki makigdiborsyo sa usa ka asawa. Kung ang usa ka lalaki magkuhag babay og mga sawa kaniya, mahitabo usab nga kung ang iyang mga mata dili makakaplag og kahimuot kaniya, tungod kay iyang nakaplagan diha kaniya ang butang nga malaw-ay, siya magsulat usab og sulat pamatuod sa diborsyo alang kaniya, og ibutang kini sa iyang kamot, og pabiyaon siya sa iyang balay. Siya miingon kanila, si Moises, tungod sa katig-a sa inyong kasing-kasing, nagtugot kaninyo sa pagdiborsyo sa inyong mga asawa, apan dili ingon ni ana ang kahimtang sukad sa sinugdan.
Sila miingon, si Moises mitugot sa pagsulat og usa ka sulat pamatuod sa pagbulag og pagdiborsyo kaniya. Og ang inyong mga anak mga himong magbalantay sa kahayupan sa kamingawan, sulod sa kapatan katuig. Og sila manubag alang sa inyong mga buhat sa pakighilawas, hangtod nga ang inyong mga patayng lawas mga ot-ot sa kamingawan. Og ang iyang puyo-puyo misugod sa pagpakighilawas batok kaniya. Sa katapusan siya mibiya kaniya, og mipauli sa balay sa iyang amahan, didto sa Bethlehem sa Huda, og mipabilin didto sa tibuok 4 ka bulan. Sa dihang nakita kini ni Oholiba nga iyang igsuong babae, siya nagbuhat sa iyang unodnong pangibog nga labi pang madaoton kay kaniya, og sa iyang pagpamampam nga labi pa kay sa pagpakighilawas sa iyang igsuong babae. Kay ang ilang inahan nakighilawas, siya nga nagmabdos kanila nagpakaulaw. Kay siya miingon, buot ko nga mosunod sa mga nahigugma pag-ayo kanako, sa naghatag sa akong tinapay og sa akong tubig, sa akong dilana og sa akong lino, sa akong lana og sa akong ilimnon. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa mga tao, ang makadaot nga mga pangatarungan bugula, mga pakighilawas, mga pagpangawat, mga pagbuno. Sa pagtubag si Pedro ug ang ubang mga apostoles miingon, kinahanglang among sugton ang Dios ingong magmamando inay ang mga tao. Og siya miingon kanila, si bisan kinsa nga makigdiborsyo sa iyang asawa og magminyog lain makapanapaw batok kaniya. Ang matag usa nga modiborsyo sa iyang asawa og magminyog lain makapanapaw. Og siya nga magminyog usa ka babae nga diniborsyohan sa bana makapanapaw. Busa samtang buhi pa ang iyang bana, siya pagatawgong mananapaw kun siya maiya sa laing lalaki. Apan kun ang iyang bana mamatay na, siya mahigawas na gikan sa iyang balaod. Mao nga siya dili usa ka mananapaw kun siya maiya sa laing lalaki. Ako magaingon kaninyo nga bisan kinsa nga makigdiborsyo sa iyang asawa, gawas kun tungod sa pakighilawas, og magminyog lain makapanapaw, og dili kamo manumpa sa ako ngalan sa usa ka bakak, nga sa ingon ikaw magpasipala sa ngalan sa imong Dios. Ako mao si Jehova. Kun ang usa ka tawo manaad kang Jehova o manumpa og usa ka panumpa, nga ibugkos ang iyang kalag sa usa ka saad sa paglikay, kinahanglan nga siya dili maglapas sa iyang pulong. Magabuhat siya sumala sa tanan nga migula sa iyang bakba. Kon manaad ka og saad kang Jehova nga imong Dios, dili ka maglangan sa pagbayad niini. Tungod kay si Jehova nga imong Dios sa walay pakyas maningil kanimo niini. Og sa pagkatinuod kini mahimong sala kanimo. Itanyag ang pasalamat ingon nga imong halad ngadto sa Dios, og bayri ang imong mga panaad sa labing hataas. Sa dihang ikaw manaad og panaad ngadto sa Dios, ayaw pagpanuko sa pagbayad niini, kay siya walay kahimuot sa mga hungog. Kun unsay imong gipanaad, bayri. Apan labaw sa tanan mga igsuon ko, hunong na sa pagpanumpa. Oo, pinasukad man sa langit o sa yuta, o sa bisan unsa pang ubang panumpa. Hinunua, himua ang inyong oo, nga magkahulugan og oo, og ang inyong dili, dili, aron kamo dili mahiagom sa paghukom. Ang langit mao ang akong trono, ug ang yuta mao ang tumbanan sa akong mga tiil. Unsa pa mang balaya ang inyong tukoron alang kanako? Nagaingon, si Jehova. O unsa pa man ang dapit nga akong pahulayan? Mao kini ang giingon ni Jehova. Ang mga langit mao ang akong trono, ug ang yuta mao ang tumbanan sa akong tiil. Nan, asa man ang balay nga inyong matukod alang kanako? Og nan, asa man ang dapit ingong dapit pahulayan alang kanako?
O naunsa man nga si Jehova sa iyang kasuko nagtabon sa anak nga babae sa Sion uban sa panganod. Gihulog niya gikan sa langit ngadto sa yuta ang katahom sa Israel. Og siya wala mahinomdom sa iyang tumbanan sa tiil sa adlaw sa iyang kasuko. Matahom tungod sa gitason. Ang kasadya sa tibuok nga yuta. Mao ang bukid sa Sion. Diha sa halayong mga bahin sa amihanan. Ang lungsod sa dakong hari. Ni nanumpa ka sa imong ulo. Tungod kay dili ka makapaputi o makapaitom sa usa ka buhok. Bueno, sa dihang gitinguha ko kana, wala ko kini ibaliwala. Dili ba? O ang mga butang nga akong gilaraw ko ba kini sumala sa unod? Aron nga kanako adunay oo, og dili, apan labaw sa tanan mga igsuon ko. Hunong na sa pagpanumpa. Oo, pinasukad man sa langit o sa yuta, o sa bisan unsa pang ubang panumpa. Hinunua, himua ang inyong oo, nga magkahulugan og oo. Og ang inyong dili, aron kamo dili mahiagom sa paghukom. Kamo gikan sa inyong amahan nga yawa, og buot ninyong buhaton ang mga tinguha sa inyong amahan. Kana siya usa ka mamumuno sa iyang pagsugod, og siya wala mo barog nga lig-on diha sa kamatuoran, tungod kay ang kamatuoran wala kaniya. Inigsulti niya sa bakak, siya nagsulti sumala sa iyang kinaiya, tungod kay siya usa ka bakakon, og ang amahan sa bakak. Mata, alang sa mata. Ngipon, alang sa ngipon. Kamot, alang sa kamot. Tiil, alang sa tiil. Bali, alang sa bali. Mata, alang sa mata. Ngipon, alang sa ngipon. Ang samang matang sa depekto nga iyang ipahinabo sa tao. Mao kana ang ipahinabo kaniya. Og ang imong mata kinahanglan nga dili maluoy. Kalag, alang sa kalag. Mata, alang sa mata. Ngipon, alang sa ngipon. Kamot, alang sa kamot. Tiil, alang sa tiil. Ayaw pag-ingon. Maingon sa iyang gibuhat kanako, mauusab ang akong buhaton kaniya. Ako magabalos sa tagsa-tagsa sumala sa iyang buhat. Ang akong buko-buko akong gitahan sa mga tigbunal, ug ang akong mga aping ngadto ni adtong magaibot sa buhok. Wala na ako itago ang akong naong gikan sa mga pakaulaw ug sa pagluwa. Ipatahan kaniya ang iyang aping ngadto sa usa nga nagdapat kaniya. Ipapuno siya sa pakaulaw. Kaniya nga mudapat kanimo sa usa ka aping, itahan usab ang pikas. Og kaniya nga magakuha sa imong panggawas nga biste, ayaw ihikaw bisan ang pangilalom nga biste. Human niya masulti kining mga butanga, usa sa mga pulis nga nagtindog sa duol misagpa kang Hesus og miingon. Ingon ba ni ana ang imong tinubagan sa pangulong saserdote? Ayaw balose si bisan kinsa og daotan, tungod sa daotan. Pagtagana og maayong mga butang sa atubangan sa tanang tao. Sa gisultihan siya og pasipala, wala siya mubalos sa pagsultig pasipala. Sa nag-antos siya, wala siya manghulga. Apa nagpadayon sa pagpiyal sa iyang kaugalingon ngadto sa usa nga nagahukom sa pagkamatarong. Kaniya nga mudapat kanimo sa usa ka aping, itahan usab ang pikas. Og kaniya nga magakuha sa imong panggawas nga biste, ayaw ihikaw bisan ang pangilalom nga biste. Nan, sa pagkatinuod, kini nagkahulugan og bug-os nga kaparutan alang kaninyo nga kamo nagkinihaay sa usag-usa. Nganong dili hinuon ninyo tugutan nga kamo mabuhatan og sayop? Nganong dili hinuon ninyo pasagdan nga kamo matikasan? Labot pa, ilang gipugos sa pag-alagad ang usa ka lumalabay, usa ka Simon nga taga Siren, nga nahiabot gikan sa banika, ang amahan ni Alejandro og ni Ropo, nga iyang pasanon ang iyang istaka sa pagsakit.
ayaw pagdawat og tubo ni tanto gikan kaniya. Hinunua mahadlo ka sa imong Dios ug ang imong igsuon mabuhi uban kanimo. Dili ka magpabayad og tubo sa imong igsuon. Tubo sa salapi, tubo sa pagkaon, tubo sa bisan unsa nga mahimong patubuan. Dili ka manimalos ni maghambin og kasuko batok sa mga anak sa imong katawhan. Og higugmaon mo ang imong isig kataw sama sa imong kaugalingon. Ako mao si Jehova. Ang ikaduha mao kini. Higugmaon mo ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Walay laing sugo nga mas dako pa kay niini. Kung imong makaplagan ang turong baka o asno sa imong kaaway nga nahisalaag, ikaw sa walay pakyas magbalik niini kaniya.